Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man ihtada bihadihi ila an yartallahu al-arda wa man 'alayha. Amma ba'du. Ayyuhal ikhwah wal akhwat, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga uripin wallah, miya sabut tanu ko mga ulama tanu. Di mamanutul ko sira an-nabawiyah. Dapat naman nabiso nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na so mga Araba mga Quraysh abatang rapagingad si isa Makkah. Ayakatiru no tarik na agiyang kanan ang mga Quraysh na daalagi diyan na madakl kabila o di na madakla tribu si isa lupa Arabia. Naguda lagi dira na mga kawasa nagumakapaparan sa ayamaan niyan na paaran sabab sangkuta ayamala ami papaaran niran nagiyak giyak Kaabah al-Musarrafa na matatandingan niran. Di siran di menay hadi kagianan suwayamaan niyan nakasasabutayran si ikwawagamaw na bitanwa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ugaid na suliran di kapne hadi na ayamaan niyan naribat. Kaayamala adiran di pnay hadian na kanaba simbak wallah subhanahu wa ta'ala kagiyaplaw iniran ang kanan ng barang-barang ang mga katuhanan niran. At talaga to sa gunam pulo ang mga barahala at tataguniran sa Kaaba. Nagiyo to ipamanamala adiran di suasuatan. Saginan ipanutulun tanu imanto mga uripan wallah sumpatan tanuang kaya pamana sumia panutulun tanu kagai. Anto na ipanggulaw la anong mga Quraysh sa kapakataling umaw pamana mga naihadiiran. Mga naihadi ang mga Arab kakagiyakyasi pagandun so kapakataling umaw ulan-ulan na Hajj. Na sumambu sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mapipikirian mambua panamanamarahan na anda ba ini kedulunan niyan ku agama wallahu ta'ala agama tanu agama Islam. Sa ko mga tao, apakataling apuun kong barang-barang ay ngad, ang makalilibit sa Makkah. Kagimaw to na, dito ipateroon, ang man isa ng pamana, tatali iniran din suwayamaan niyan ng pamana penggulaw la niran. So ipamaawingiran sa ikong nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam mapeter uniran ko pagtaw. Na nasumambu sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sabab sa iko kasusubuon wallah subhanahu wa ta'ala na dead na ayamaan niyan na isabuo pamanaka din wallah. Aba niyan na ayamaan niyan na ikalak sang kutaw pamanakipindulun niyan sang kutaw pamanapagtaw. Ginan niyo pamanapad akasabutan mo pa man nakapuprumasa yung nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sang ka na namasa na yaman na niya nadap na miyatero apa diyan na pa man napupunulun sa ikwagama. Kakagiya pamumuluan so kapag ndauan yan sa ikwa mabubaloyaw pa man ang mga sakabatian na adinap kiyugupiranon na ugaid na ayad na tituwa pa ma na makapupunulun na sunabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na so mga Quraysh nami timu-timu siran, nami mumusawira siran, na ayamala, ayamaan na yan na mumusawira aniran, na anto na ipagalawiran sang kutaw pa man ang mga naihadi, apo makataling apeter uniran, aw bakan baniyo unuti, so ipendulun rekan wang kana na mama, amini bagu, apo pendulun sa agama, abagu, nagyan na niya ayamaan na yan na di mumusawiraan, nakageso Al-Walid bin Mughirah na sa kanyan ilang plukluk siniran sang kutaw pamanamasa na malap ni bantugan sa ikong mga Arab ang mga Quraysh na
yang kuto pa man na mitimu-timu siran kuturugan ng kutuwa pa man na dato. Sa kaya kapangniran nun sa musawer, na so kaya na ganyan nun, sang kuto pa man na mabubaluya ang tapiran, na aya pitero kiran Al-Walid, na tero kanu din, pamagay kanu din sa mga musawer, kaya maanan yan na pamakinagnakan, na tero na karkanusuan debay ni mapia, o pamanay musawer karkanu, ag kabaluyaw pa ma, na petero untano, sang ka na pagtaw, may pangalang sa iku nabi, may pangalang sa iku Muhammad, sa iku panulunian. Kaya mauto na aya paganay pitero iran, na teruun tanwa tigiran na sa Muhammad na paririmar. Lani man mga urip ng Allah, inupasipar no mga ulama ang anak kaprimar, tamani man to na adun panadaon mada. Sa iku mga darpatan, kakagi miya kalala na ng pamanakapanako to sa iku Allah. Kada man na matao kumigagay baruar ko Allah. So dun so, ayamanan yan na mga tao, ang mga musrik, da aparatiran, na ayad na pa man napaganayaw pa ma, na yadrisiran. Ibituwiran ko na bitan o Muhammad sallallahu alaihi wasallam na paririmar. Yang na paririmar na ginan, so tinduun yan, suwaya maanan yan na niyang gula-ula dan yan mailay. Nasaba pro, na ay ni sumbag kiran, Al-Walid, Binul Mughira, na tigyan na di. Kenapa sa kanian paririmar? Kenapa sa kanian paririmar kakatawan tanuso paririmar? Nadeden sa iku mga dedebiatan yan na gusto mga katiruyan. Ibas kanian paririmar. Orian yan na mituro siram man sa ikadwa. Migay siram man sa ikadwa amusawer. Sa ayapitero iran na teruun tanwa tigiran ko pagtaw asumuhan mad na pagkadadaan sa lalag. Pembetengan. So tigu Tagalog, basa Tagalog ang nasiraan ng bait. Natigpan ni Al-Walid, kagyaman gian, adi, kanabas kaniyan pagkadadai sa lalag, kakatawan tanu, sumya ilay tanu. Amat suswa utaw, pagkadaan sa lalag, pagkadadaan sa lalag, uli na pembeta-betengan. Na dadun kubetad, Muhammad, o bas kaniyan pagkadada isa lalag, bas kaniyan pembetangan. Kama tatanur sukat teruyan, natantuwa mapia sukat teruyan. Sa ikuwi katlo, na ayap manay ni bagayra na musawer, natigiran na terung tanong sa iku pagtawa pabubayo ko. Pasasair, natigi Al-Walid, Binul Mughira, ak nabas kaniyan pabubayo ko. Katawan tanong supiklas yan abayok. Si isang kaya darpatano, nagumya nagtano, nadeden ko katero o Muhammad o bas kaniyan pabubayok. Ikapatamu sawer, na Peter o manupagtaw, at teroon tanwa tigyan, saan ka napakataling mga nayahadi au bayrang parati as Muhammad ka pasisihir, sa lamang kero, gito. Natigi Al-Walid, adi, kanabas kaniyan pasisihir. Katawan tanu so pasisihir, so mga, ayamaan niyan na sihir yan, na katawan tanu, na gumiyaylay tanu, na so mga putarian, na katawan tanu pan nadedananan sa ikwayamaan niyan, na mga katuro Muhammad, ang kanan na upamana, dadabiitan ng kanaw upamana mga pasisihir. Miya so pagtaw na manaminimbit sumbagiran ko Al-Walid, natigiran na ubagyanan, na anto na ipatiroon tanong ko pagtaw. Pito man kami sa musawir, haylok sami. Tigu Al-Walid, at tanong din niyo, hapsa pa ako ko Allah, kasukatiro yan, natantwa mamis. Diyang kayaw pa man na miya alwi si isang kaya siratun nabawiyah. Wallahi inna liqawlihi lahalawatun, wa inna alayhi latalawatun, wa inna aslahu laqadkun.
wa inna far'ahu la jannatun wa ma antum biqailina min hada shay'an illa urifa annahu batilun wa inna aqrabal qawl an taqulu huwa sahirun wa qawluhu sikhrun yufarriqu bainal mar'i wa abihi wa bainal mar'i wa akhihi wa bainal mar'i wa zawjatihi wa bainal mar'i wa ashiratihi. Pasapa ako kanwa tigwali al-Walid. Pasapa ako ku Allah. Kasukatir uyan natantua mamis. Sukatir Muhammad nagyuto ko natantua mamis. Upanambay niran sa Allah ka mapaparatiya siran ku Allah. O gaid na ayamala sudiran di ka pa nakuto sa ikwallah. Amay bukay ni isakiran o antay miyad ko mga langit ag sulupa. Wa idha sa'altahum man khalaqas samawati wal arda la yaqulunna Allah. Amay kay ni isa kakiran niya Muhammad o antay miyad ko mga langit ag sulupa na patero niran nas wallah. Naugaid na sukap simbairan sa ikwallah naribat ka isa sa kutwiran sa miya kadakdaklaw pa man nakatuhanan. Namataan na tiye na sukat teruyan na tantua mamis. Agumapya. Sukat teruyan na katero ang makam bebekaw sa tantua mabagar. Na sa mga sapakyan upamaku kiibarat sa kayo na taribungaan kakarikatanto sa mga sapakyan. Na daama peteruyo Daama petero iyo kilang ganyo ko mga katero yan abadi keparatiyaw mga pagtaw. Kagiat tanto ayamaan yan na benar sa mga katero yan. Ayamataan na tigu al-Walid na ayada lagi diyan amapya a petero niyo na sa kanyan na benar na pasisihir. Benar na pasisihir kaso mga katero yan na makaukit sa sihir, makaukit sa pangalintawan. Adin yan di mapakamblag suka karumai. Agusong bata-bata na gusto tutungan na ya. Nanana, gena na tigyan ni Peter Uniwas, kanyan na mala pasisihir. Sa mauto mga uripan wallah, nagyutod ni pimbla-blaga ng kutaw pama na mga kurais sang kutaw pamanakyat timu Iran sa iko turugan o al-Walid bin al-Mughira na sukya pakataling o masa o pamanay inanay nagyang kutakyad na niran din suwaya na niyan ng balabalakan ulalan sulang wanay topang nakyad na niran na andabay ni diran din di panaroon sa ikupagtaw uban niyo parati ang kaya minibagu ayamaan na niyan na mama apat sisihir. Kamata-mataan o miswaswa kanuron nagkabinasa kanon kagurigaw suwaya man niyan na kapapagintaw niyo nagusto kapapaging diyo. Sa mauto na sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na inupo na niyan mambu liniwan niyan siran mambu na aya din na pagampaganay adin yan diteroon sa kung mga pagtao na tinakulu la ilaha illallah tuflihu. Teruan niyo so la ilaha illallah kaang kanu makadaag. Teruan niyo wadaat Tuhan na simbaan na ruwar ko Allah kaang kanu makadaag. Nagyanan ipagampaganay o pamana panuluno na bitan mo Muhammad alayhi salatu wassalam. Diyanan iunayan bekaw wagama agyang kana na tauhid. Diyang kana na tauhid at suka pa kay sa akwallah subhanahu wa ta'ala na ilay ni mga kaayad paganay ay pangandao ipanulun unabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasangko to pa manadin yan nung dikaterwa. Natutundog naman bu uba pa yan aso Abu Lahab. Ayamanan yan na musrik. Ridway wallah subhanahu wa ta'ala naguridwayo suguyan na diyan diteroon ang uban yung parati as Muhammad kamata-mataan na sa kanyan nabukag na uriano to na miyaling sa mga naihadi sa kumya ka pipiragawi iyaw pa man nakakakadniran sa Makkah na anto na imiyang gulawla
So kinir sampairan sa iku mga darpairan na ada na pamanakya benaran sa iku panulun unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa miyang geda-geda iyan, so mga lalanta sunit pamikiran na adin mambua ayam ananian na mga pagtaw, anda ba ini miyatangkad sa pamanaginawayan. Adin mambua mga pagtaw, ayat minisambi kiran na pamanaratabat na gani sa ikunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakagi pagalinin yan swagama akalalay maniran na gyutod niya pan ay mananian na miyang gulawla na sabab roo na pagayat ng tanu si ang kayaw pa na musawir tanu sa ayap man na pakatundog si mapandirugod tanu na sa mga galabak o mga kurais ande ba ni mala agalabak akyaw pakatangkiran imbinasairan o di na ipagalangiran sa dakwa Islamiyah. So kapupanulun unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.